Mayong adlaw ug happy Sabat sa tanan. Kini na usab ang takna sa pagtuon diin among pahimuslan kauban ninyo ang mga gutlo aron atong subayon balik ang ato ang leksyon nga ikalima no niya nata sa leksyon 5 og kini nga leksyon mao ang paghisgot nato sa bautismo ug ang pagpuno sa balaan nga espiritu. Atong kauban karong taknaa mga kaigsunan ug mga higala Pastor De La Cruz ug si Ma'am Pinky Gulfan. Og malipayon kaming makighisgot-hisgot ninyo atong tan-awon ang mga puntos sa atong leksyon nga dako gyud kayo og kahimuan alang sa atoang pag-alagad. Aron ato kining masugdan atong hangyoon si Ma'am Gulfan alang sa atong pag-ampo. Mag-ampot ang mga igsoon, gamhanan ug puno sa grasya na mga langitong amahan. Ama ikaw gipasalamatan sa kinabuhi nga magihatag kanamo hangtod nining mga orasa. Ug among ipangayo ang imong balang presensya pinagi sa imong balang espiritu nga magadihog sa among mga naunag mga kasing-kasing nga makasabot kami sa leksyon nga among paghubitan karon aron nga malig-on amahan ang among pagtuo diha kanimo ug kang Ginoong Hesus. Kining tanan o Dios among gihangyo ug pasaylo kami sa among mga kalapasan nga nahimo sa buhat, sa pulong ug sa hunahuna. Kaya mo kining gipangayo sa ngalan ug gawom ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Ato day pangumustahon ang tanan nato mga kaigsunan ug mga higala dinhi sa Cagayan de Oro, dinha sa Davao, sa tibuok Pilipinas, sa tibuok kalibutan nga nakig-ambit kanato sa bisan unsa man nga mga pamaagi no, tingali naa kamo sa internet, naa kamo sa inyohang mga TV sets ug nagapaminaw kamo sa ato ang mga Hope Radio. So karong buntaga, malipay ta mga kaigsunan ug higala nga ato na sabning layog-layugan sa pagpagighisgot ang kaimportante sa pagministeryo sa balang espiritu sa atong mga kinabuhi. Niining ato ang leksyon, ang atong uluhan Pastor Ray. Ang atong uluhan sa atong leksyon naghisgot kini sa in English, the baptism and infilling of the Holy Spirit. O dili ka ang bautismo sa balang espiritu o pagpuno sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Okay, no? Klaro kayo ang atong leksyon mga kaigsunan nga dunay duha ka eksperyensya dinhi nga ang atong hisgutan, no? Bautismo ug ang pagpuno sa balang espiritu. Sa to palahi-lahi ni siya nga eksperyensya Ma'am Pinky, no? Kay kun ang gigamit dinhi or pa mao lang sila, no? Badata niingon pa atong leksyon nga the baptism or feeling of the Holy Spirit sa to pa nga usara na kabutang. Usara ka butang nga pwede lang siya bali-balihon, no? Pero ang atong leksyon stricto gyud kayo nga gigamitan gyud siya conjunction, which means nga lahi ang eksperyensya sa bautismo sa balang espiritu ug lahi ang eksperyensya sa pagkapuno o sa pagbubo sa inadlaw sa balaan nga espiritu. Na gusto nato mga higala nga atong basahon ang ato ang teksto nga mao gyud ang nagdugukan o inunta yawi sa ato ang pagtuon karong simanaha. Palihog ko, Ma'am. Juan 10, kapitulo 10, versikulo 10. Ang kawatan dili mo anhi, kun dili aron siya makapangawat o makapamatay o makapanglaglag. Ako mianhi aron sila may kinabuhi ug makabaton ni ana sa labing madagayaon. Nindot kayo ang statement ni Kristo personal niya nga sulti nag-ingon siya nga dili niya gusto Pastor Ray nga kanang mabuhi lang ka nga kanang minantinil ba? Minantinil lang. Oo. So to pa nga nag-alagad lang ka sa Ginoo nga minantinil, no? Mayon nga kini among pag-alagad diri Pastor. Hini-hini lang gini, no? Ang pagsimba na mo, meter-meter lang. Tunga lang gini sa ilang gini. Kinatibukan nga adlaw. So dili na mao ang konsepto ni Ginoong Hesukristo. Sa to pa nga ingon niya, ni anhi ko aron makabaton mo kinabuhi and you may have it abundantly. Sa lain nga version sa ato ang NIV nito nga naamo dinha makabaton kamo ni ana sa kinatibukan gayud usap puno gayud madagayaon nagtangad ni siya og daghan kaayo nga mga panghunahuna nga ang atong pag-alagad sa Ginoo dili porke Kristohanon ka minantinil ang imong pagkinabuhi Kristohanon kung dili usak ka kinabuhi nga unsa man hupong puno og
naagyod sa inunta 100% dinha sa imuhang efficiency ingon na Kristohanon. So tungod niya na dinhi mo come in ang bautismo o ang pagtimbol matag adlaw o ang pagdugang matag adlaw sa presensya sa balaang espiritu. Karon, unsa may mga konsepto o panghuna-huna aning mahitungod sa bautismo, no? Unsa may kahulugan ani atong balikan, ma'am, ang kahulugan ng bautismo? Ang ganing sa giingon sa Marcos 1:8, giingon diri nga ako nagbautismo kaninyo sa tubig. Natural bautismohan, tubig ang gamiton. Apan siya nagbautismo kaninyo sa Espiritu Santo. So unsa may keyword aning baptism sa atong sinultihan? Kung atong tanawon, ang bautismo, mao na siya paglubong. Lubong. Pero kung atong tanawon gyud kasi kinatibuk-an ang bautismo nga sulti sa balaang kasulatan o ginatudlo ni Kristo, mao ang bautismo nga nagsimbolo og paglubong, pagkamatay o pagkabanhaw. So mao ning tulo ka butang nga naa gina siya sa bautismo sa paghinulsol. So dili ko mo kay mo gamit og tubig gibautismohan na siya kun dili magsunod kita sa gi-prescribe gud nga panag-ingnan nga pagbautismo pinaagi sa example ni Ginoong Hesus. Mao. Pero dunay usa ka English term nga kanang dato kay siya og kahulugan bitaw pastor aning bautismo. Kanang word nga immersion. Ang immersion usa na siya ka eksperyensya nga panalitan ikaw dili ka mag-uuma unya gusto ka nga moambit sa kinayas pagka mag-uuma. Moadto kas uma. O unya imong i-immerse imong kaugalingon sa to pa nga imong ituslod imong kaugalingon sa tanan nga pamaagis panguma sa unsaon pagdaro, unsaon pagandam sa dapit, unsaon pagpili sa mga binhi, unsaon pagpatubo sa tanom. So tanan nga mga pamaagis panguma imong katunan na ay term man ang gitawag immersion, no? Imong ituslod imong kaugalingon dito. Paingon ta karon nga ginagamit sa kadaghanan karon kanang bitaw on the job training. Oo. Muna na siya. Hinumduman ako kay karong panahon na grabe magyog problema sa atong nasod og droga. Ay dunay usa ka pastor nga nag-immerse gyud siya sa iyang kaugalingon didto mismo sa rehabilitation center. Sulod sa isa ka semana nagpuyo gyud siya dito. Kung unsay sulob sa mga pasyente dito, mo po yung sulob. Kung silang buhaton, mo po yung buhaton. Kay gusto yun niya nga masabtan unsa gyud ang kinabuhi nila diha sa rehabilitation center. So mo na ibut pasabot sa immersion. Now ato nang dalhon nga konsepto, ma'am, no. Ato nang dalhon mga higala ngadto sa balaang espiritu, no. Kung maghisgot ta og bautismo sa balaang espiritu, nagkahulugan na nga makig-uban kita sa balaang espiritu, di ba? Mao. Iba makig-uban kung makig-istorya siya nato, makig-istorya ta niya. Kung wala siya dinha, pangitao nato siya. But I believe that the Holy Spirit is available 24/7 kay ato naman naisgutan nga siya ang gitawag parakletos, siya ang comforter nga naar na siya dinha, no, naar na siya dinha. Ang dako lang nga lulan mao sa matag tumutuo kung ikaw o ako andam ba nga makig-immerse sa atong kaugalingon, no? Sa ito pa nga atong ituslod atong kaugalingon, atong higdaan kauban ng balang espiritu, mumatata kauban sa balang espiritu, sa tanan atong pamaagi, willing ta nga makig-uban nato ang balang espiritu. Mo ba? Oo. So kung atong tanawon kanang moingon ta nga baptism of the Holy Spirit, kay ang baptism is immersion man. Ug naisgutan pud nato sa miaging pagtuon nato nga ang espiritu Dios. So in other words, makahimo ta og conclusion nga aron nga mabautismuhan ta sa balaang espiritu, gikinahanglan nga ato yung ituslob ang atong kaugalingon kanunay sa presensya sa Dios. Okay. So, Ang kining mga teksto ba nga akong nabasa karon naghisgot nga si John the Baptist naghahimo siya sa pagpamautismo pinagi sa tubig. Apan iyang gipadayag nga ang mo umalabot nga si Ginoong Hesus magabautismo pinagi sa balang espiritu. So ako nakita nga ang pagbautismo pinagi sa tubig kulang pa na siya sa presensya sa balang espiritu kay ang pagbautismo pinagi sa tubig ang requirement ang paghinulsol. Okay, ganahan ko na nga punto, ma'am, no, nga naay requirement, no? So maghisgot gani ta higala og bautismo sa balang espiritu.
dili ni usa ka event nga ura-ura mo abot sa usa ka tawo nga wala man lang siya gihimo sa iyang kaugalingon, no? So, speaking of requirement, na a word na nga mas appropriate siguro kanang requisite, no? So, speaking of requisite, sa Biblia mga higala, although dili siya literal nga giingon nga ang tanan nga magpabubo o magpabautismo sa balang espiritu, kinahanglan gyud bautismuhan sa tubig. Pero masabot nato sa ilang eksperyensya, Pastor Ray. Ilang eksperyensya ni Juan nga human si Juan magbautismo sa mga tao na ahing sunod nga giingon niya nga sa Juan 1:33, di ba ma'am? Na giingon niya nga musunod ni siya nako ug siya ang magbautismo sa balang espiritu. So to pa nga ni ana ang linya sa panghitabo atong makahimo ta siya og konklusyon nga prelude, no, or prior to the baptism of the Holy Spirit, sa normal nga sitwasyon ang usa ka tawo kinahanglan gyud nga magpabautismo sa tubig isip bautismo sa paghinulsol. Okay. Sa lain nga bahin, naabay nabautismuhan sa balang espiritu nga wala nakagi og bautismo sa tubig. Exception naa. Jesus Christ. Exception na siya, dili na siya ang rule, no? Pero bisan pa si Ginoong Hesukristo, panahon nga siya gibautismuhan sa tubig, diha dayon. Human siya na bautismo sa tubig, ay haba niya nadawat ang bautismo sa espiritu. Human niyang tuslod, sa to pa nga, ang experience ani mga kaisunan, atong daginoton ang kinibitang konsepto sa gitawag before and after, no? Sa to pa, before the baptism of the Holy Spirit, there should be, strictly speaking, a baptism of water. Kaya mo nag-iingon sa Juan Kapitulo 3, versikulo 3, paingon sa 5. Nag-iingon si Ginoong Hesukristo, gawas ko ng tao, magpakatao pag-usab sa tubig ug sa espiritu, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Pero ato pong i-qualify nga as exception, doon na siguro yung mga tao nga naa sila'y repentance nga gihimo. Kay ang konsepto magud sa bautismo sa tubig higala, that is the baptism of repentance. Ang buot namong isulti din sa takna sa pagtuon mao ni, walay bautismo sa balang espiritu nga mahitabo hangtod ang tao maghinulsol. Makaagi o paghinulsol. Pero sa case ni Jesus Christ, Pastor, kay repentance man ang morag prerequisite sa baptism, paghinulsol. Wala nagpasabot nga si Ginoong Hesus nakasala. Kundi ang bot ipasabot dihanak, ang tubag ni Ginoong Hesus kang Juan, dayon siya nga Juan, iba mayon sa Juan nga dili ako takos gani sa pag bitbit sa imong sandalya. So ana, ya pabautismo na nung kasako sa nga itugot lang kini karon aron pagtuman sa tibok pagkamatarong. Now ato na siyang sabton nga ang case ni Ginoong Hesukristo, extraordinary siya, no? Ang iyahang pagbautismo niya, wala siya nag-confess sa iyang sala. Kaya man siya sala. Actually, kung tanawin mo ang tenor sa bautismo ni Juan, gitawag to siya nga baptism of the confession of their sins. Muna nga, ang tanan nga ngadto dito, kung imong lantawon, ilang kumpisa lang ilang sala. Pero na importante kang gikumpisal ni Kristo. Katong giingon nimo, ma'am, nga ang buti pasabot ni Kristo, sa normal nga sitwasyon, kinahanglan ang bautismo to fulfill all righteousness. In other words, in the absence of baptism, there is no fulfillment of righteousness. Now, ato na siyang ipadaplin nga punto, ato ra nang balikan unya. Anhita sa bautismo sa balang espiritu. Ato sa tanaw ng kahulugan, no? Kung sa may kahulugan gani ini, naghisgot ka gani na Pastor Ray nga kinahanglan nga itusulod nato, no? To be immersed in the presence of God. Unsa pa gyud? Pagkapuno sa iyang grasya o ang pasanag sa iyang himaya. That's it, no? Dili gyud basta-basta di ay, no? Kanang kung muingon ka nga naa kay experience sa bautismo sa balang espiritu, dili na siya basta-basta kay nga naman. Kanang giingon nimo ma'am nga pagkapuno sa iyang grasya ug unya pagpasayag pagpasanag sa iyang himaya, no? Actually, padanag. Ang theology biya aning himaya sa Ginoo, mao ba ni iyang kinaiya. The glory of God is God's character. So to pa nga pag-ingon sa usa ka Kristohanon nga nabautismuhan ako sa balang espiritu. Grasya, unsa man ning grasya sa to pa naa na kay pagkamaluluyon. Ug unya unsa man imo nang naangkon napasanag ang iyahang kinaiya. Sa to pa naay kausaban nga nakita. In other words, Pastor Palomares, Ma'am Gulfan,
nga ang pagbautismo sa balaang espiritu sa usa ka tumotoo makit-an siyang kinabuhi Amen. o kausaban. Murag Kay turning point na siya. musanag naman ang iyahang kinabuhi. Ang kinabuhi niya kaniadto nga murag ngit-ngit tanawon sa diha nga nabautismohan siya sa balaang espiritu, murag gate naman ang iyang grasya nga nadawat diha kang Kristo. Okay. Kung sa pailain din nga makita ni mo. Pag kinabuhi o yun sa kabubuton sa Dios. That's it, no? Kay mo lagi to, immersion man gud, no? Pananglitan, balikan na ko to akong illustration nga imuhang gituslob imong kaugalingon aron mahimo kang usa ka mag-uuma. Lisod pug kay di ka magsunod-sunod og karabaw. Mao. Oh, lisod pug kaayog dili ka mo pasan og sako. Dili pod ka maingon nga mag-uuma kung di ka malapukan. Do. Mo lagi. Oh. In other words, kung ang usa ka tawo maingon nga ako nag-alagad sa Ginoo, nabautismohan, pero wala magsimba sa sunod, wala magsunod sa kabubuton sa Ginoo nga pagsimbag Sabado kay mao man gid na iyang trademark. Wala lang gyapon. Huwag yung kausaban. Walay kausaban kay mo. Naay hagit din na, no? Naay kakulangon. Kay na pa isa din nga gusto na ko Sige, punto din nga gusto na ko ihatag. Nga sa diha nga ang tao na mabautismo sa balaang espiritu, ingon pa niya din nga ipadayag niya sa nagahulat nga kalibutan og sa nagatanaw nga universo ang pagkadako sa gahom sa balaang espiritu, gahom sa Dios sa atong kinabuhi. Pastilan. So in other words, tungod ana nga gahom mausab sa kay di man ta mausab sa atong kaugalingon lamang. Dayon mugawas na ang statement ni San Pablo nga moingon siya, not I But Christ. but Christ, no? Kay ang kinaiya actually sa Ginoo makaigsunan, no? Speaking of righteousness, that is Christ likeness, no? Sa stricto nga pagasulti. Sa tukpa kung naa kay mahimo nga maayo, dili na ikaw ang naghimo ana. Kundi lang Ginoo. Oh, sumuna na siya ang expression bali sa usa ka tawo, isip ebidensya nga siya gibubuan sa balang espiritu. Oo. Unya ang usa nga ma-eliminate ani mga higala, makaisunan. Kining attitude bitaw nga giingon sa kakaraanan nga holier than you attitude. Oh. Kung makasinati ta og mga tawo nga kanang naa sila'y pagtan-aw sa uban nga mas dautan kay kanila, moingon ko nga nagkinahanglan na siya og bautismo sa balang espiritu. Kay ang nabautismohan sa balang espiritu, samtang naa niya ang pagkamatarong, dili niya isipon nga iyaha na sama ni San Pablo, not I but Christ. Oh. Unya kana nga pagkamatarong, dili niya himuon nga buds nga moingon siya nga pastilan ka mo, mas mayo pa ang itlog ninyo kay napay langit-langit. Oh. Kanang inyong mga ginahimo lahi no, sa to pa nga ambot akong ipasabot kung naa ang gitawag holier than you attitude, dili pa na siya indication nga ang balang espiritu nagbautismo. Namoy nagahom niya nang tawhana. Sa pa mo kwanta ana nga punto nga kanang atong himuon nga ang atong kaugalingon mo'y istandarte sa uban. Okay. Unya dayon ato silang hukman sumala sa atong kaugalingon. Kana siya nga kinaiya nagpailag yun siya nga wala pa gayod na bautismuhan. Unya ang sunod pa nga Sige, Pastor. resulta sa mabautismuhan sa balaang espiritu, kainomdom baya ko kining mga kainomdom baya kita mga kaigsuunan, mga kaubanan sa pagtuo nga kining mga martir bitaw. Nagpakamartir sila tungod kay they are totally committed diha sa pagtuo ug pagsalig kang Kristo. So mo ni resulta sa bautismo sa balaang espiritu, total commitment. Okay, ang imong direction mo sa kinabuhi, tuan naman dito kay imo na kung gituslob imong kaugalingon, nabasa go ka kauban sa balaang espiritu. Unsa pag May pudang punto ba nga kanang sa usa ka instance sa kinabuhi sa tao nga moingon siya nga gigamhan na siya kay feeling of the Holy Spirit paning ato ang gitun-an karon. Mao nga makita gid nato ang pagkalimot sa iyang kaugalingon nga iyang ipadako permanente ang gahom sa balang espiritu nga mao'y nakapausab sa iyang kinabuhi. Kay kung moingon siya sa iyang kinabuhi nga may ako kay labaw ko ninyo kay matarong ko ana murag nagpasabot na nga wa pa gid siya balang espiritu ba. Pero kung hikalimtan niya iyang kaugalingon o ipadako ang presensya o gahom sa balang espiritu, sama nga sa atong natungan sa aging semana nga ang humility is one of the characteristic of the Holy Spirit, which is very significant na nga makita gid sa kinabuhi sa tao sa katao nga
kalimtan gid niya yang kaugalingon og ipadako diha ang sa iyaha mismo og unsay kinabuhian niya subala sa kabuton sa Ginoo. Kay atong mo balik ta ako stricto ko aning word nga immersion ba. Kung unsay tuyo sa imuhang dito ka nakig-immerse no, dito nimo gituslob ang imong kaugalingon, mo na po na imong tuyo. Totoo pa nga ang balang espiritu makigsunan, ang tuyo niya usa ka positibo nga tuyo. Naa si tuyo like i-convict niya ang tao may tungod sa sala. Ang tao nga nabautismohan sa balang espiritu, naana niya ana pud nga gahom nga imong pwede nimo nga i-convicto ang tao kana imong pasabton ang tao nga siya nasayop sa pamaagi nga sama sa gibuhat sa balang espiritu. Unsaon man sakripisyohan nato, no? Muna nga mugawas una naman ta sa atong IEL program sa tibok iglesia nga naatay friendship nga paghimuon ba? Atong i-apply practically. Dayon unsa man, hinahinayon nimo siya og pasabot. Hangtod nga matuman ang giingon dinha sa page 143 sa kining Ministry of Healing nga imong gi-win ang iyang confidence. Pero naay proseso mga higala, proseso nga sama sa gihimo ni Ginoong Hesukristo. But actually that is the process of how the Holy Spirit convicts a sinner. Isa pa po mga kaigsuonan nga pwede nato na isultihan ang atong isig katao sa iyahang sala nga dili ta judgmental. That's it. Kaya ang atong pagsulti inubanan man sa pagigugma. Sama gud ni Kristo, musulti nato nga nakasala ta pero wala ta niya gihukman. Okay. Now, balikan nato ang konsepto no. Ang bautismo sa balang espiritu mauna siya ang panahon nga imong gidawat ang balang espiritu. Imo siyang gipapuyo sa imong kasing-kasing, ikaw makig-uban kaniya. Pero ang gitawag nga pag-infilling or the feeling of the Holy Spirit, lahi ni siya nga eksperyensya, Pastor, mga higala. Kaya nga naman, mauna ni siya ang panahon nga ginadugangan ka. Kay ang gigamit man ni John no, sa iyahang mga sulti o ang gigamit sa Biblia nga tense mga kaigsunan, kining gitawag present perfect nga tense. Buti pasabot, it is a continuous experience. Pag ingon ako nga nagpabautismo ko sa balang espiritu, buti pasabot, naghinulsol ko sa akong sala, akong gidawat ang pagministeryo sa balang espiritu sa akong kasing-kasing. Pero sa matag adlaw mga kaigsunan, naay gitawag inadlaw nga eksperyensya nga magkinahanglan ta sa pagbubo sa balang espiritu. So ito pa nga timbulan ka. Sa to pa di ay Pastor Palomares, mga kaigsuonan nga nagapaminaw, ang tao nga mabautismuhan sa balaang espiritu dili gyud nga automatic diha dayon mausab iyahang kinabuhi. That's it. So in other words nga nagkinahanglan ta aning pagpuno sa balang espiritu matag adlaw ka nato kay matag adlaw mag-anam-anam man ta ka usab tungod kay nag-anam-anam man pud ta ka immerse diha sa presensya sa Ginoo. Now sige ma'am. Depende Okay. pastor kung ang usa ka tawo instantly committing himself to let the power of the Holy Spirit nga mao gibugahom niya, di na kinahanglan hinahinayon pa. Instant. Ang punto na ko nga gusto makita din Ma'am Pinky is that ang kausaban sa atong kinaiya bitaw. Dili na siya overnight. Dili na overnight. Mingon ta nga ay nabautismohan ako sa balang espiritu. Ang dautan na akong kinaiya mawala na diretso. Okay, So dili ma-develop nato na siya. Mao ni gitawag nga process of sanctification. That's it. Pinaagi sa balaang espiritu nga nagapuno kanato matag adlaw kay ang atong binuhatan zero man na. Pero kung punan ta sa balaang espiritu ug usa kanang atong zero na ana man na siya value. Pinaagi sa balaang espiritu. Now, ang ato manggon gi-emphasize ni mga higala ang relationship manggon no. Sama sa atong relasyon kang Ginoong Hesukristo. Ang atong relasyon sa balaang espiritu ingon ana pod ang gitawag nga constancy no. Dili buti pasabot nga nabautismuhan ako sa balaang espiritu. Mahimo kong static no, okay na to. That was once and for all. Dili gina siya pwede kay ngano man. Sa gikasulti ni Pastor De La Cruz kaganina, ang atong kinaiya kinahanglan pa nga kana ang bungas balang espiritu slowly but surely makita na to no, sama sa giingon din na sa Galacia ang bungas balang espiritu mao kini dili nimo na ma-perfect at once nga pagdawat nimo ni Kristo repentance dayon gibubuang ka sa balang espiritu nga diha hallelujah wala na naa pa gitong mga daan nimo nga kinaiya mo na giingon ni San Pablo nga
I die daily. And that has something to do with the infilling of the Holy Spirit that will occur and will be done daily. So ang atong leksyon mga kaigsunan, pag ganindot kayo, gusto na kong atong ihatag ang sumada. Ang atong panahon pero tidag yung ubuan. Kining leksyon naghisgot sa bautismo o sa pagbubo sa balang espiritu. Duha ni ka eksperyensya mga higala. Ang bautismo usa ka eksperyensya, ang pagbubo kinahanglan pagahimuon sa matag adlaw. Unsaon nato nga ato ni siyang ma-eksperyensya? Mga kaigsunan, sama sa imong pagdawat ni Ginoong Hesukristo, be willing also that the Holy Spirit will live in you and He will be the one to control your life. Amen. Kung dili pa gyud mo ingon nga ikaw mag-control nako, dili na siya kay the Holy Spirit is not something like an intruder. Sama gihapon ni Ginoong Hesukristo. Ang pinadayag 3 bersikulo 20, gapanoktok siya. Ang moabli lang, the Holy Spirit is the same. Unsa may iyang gihimo, He just whispers to everyone. Hagawhaw lang, dili ta niya singgitan, dili ta niya dominahan, dili ta niya harian, nga dili ta muhatag og approval sa atong mga kinabuhi. So mga kaigsunan, ato yung iampo and we should be willing to receive the Holy Spirit. Amen. So karong mga takna kay napupos naman ang atong panahon, ang takna sa pagtuon maghatag kaninyo og usa ka musical rendition isip kabahin ni ini nga programa. The composer and conductor of the universe steps before the orchestra of God. Creation lives there finally, wrapped with instruments, as all in heaven widely applaud. Systems well rehearsed, singing it is now near, and on His flute sound trumpets the dawn. The whirling winds dance in a mighty crescendo, with instruments of His throne. Oceans come to shore and much to His talent. The galaxies all revolve in cosmic roar. The fall of raindrops slowly was into nation, as lightning strikes and thunders lost in time. The symphony of praise, conducted by the Ancient of Days. Amahan, daghang salamat sa imong saad nga sa diha nga si Ginoong Hesus mokayab sa langit. Ang balang espiritu maoy magalihok nining tibok naong sa yuta. Ug nga untang mga katawhan sa dili pa mo sira ang kaluwasan, hatagan nila og luna ang balang espiritu aron magkahataw og kausaban sa ilang makinabuhi. Daghang salamat sa bautismo sa balang espiritu ug ang pagkapuno niini sa among makinabuhi. Nga unta mo takod kini sa tanan namong mga hinigugma nga mga sakop sa pamilya ug mga kagalaan namo sa kahanginan ug sa tibok naong sa yuta. Kay kining tanan namong gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Noise of God is heard in full orchestration. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.